diskarte lang ang hisgutan, maayo kayo ni Ana ang mga Pinoy, ilabi na kun sa pagkaon. Sama na lang ni ining Cebuana nga padayon gihapon sa iyang food trip sa mga street food sama sa barbecue pinaagi sa pagbaligya ni ini online. Ang report ni Femari Dumabo. Basta mga sugba-sugba, ilabi na barbecue, sagad tapukan kini sa mga customer. Ug kaniadto makita mo kini nga gibaligya sa bisan asang dapit. Karon, misunod na usab sila sa unsay in, sama sa online selling. Aron padayon lang yun ang food trip sa barbecue. Si FLB Bangko nga taga-Dakbayan sa Subo sa call center agent nga naka-work from home, mao'y sagad tigtabang sa inahan sa pagluto ug pagbaligya ni ini online. Makatabang sa akong mama kay daghan man sa nag-chat, nag-text, gikan sa akong mga friends o mga coworkers sa akong mga manghod nga mo-order po sila. Matag sayo sa buntag mamalit sa kinilong karne sa baboy ug manok. Di gyud usab mawa ang kinaham nga barbecue tinais sa manok, atay batikon ug uban pa. Ug aron init-init pa og lami ang barbecue imong makaon, gisigurong bag-ong ahon pa kini sa dayon ng deliver. Usa sa ilang suki si Don Michael Mejia. Naanad na yung misika og barbecue. Tinai. Lami, by the way, lami yung tinai, Ma'am Gina, ha? Isikat ng online na pamaligyan. Tungod man sa pandemic, eh. Kabawa na ka, safety first. Makalipay kaayo, overwhelming, bisan sa sitwasyon cater sa mga craving sa ubang tao, labi na katong nag-crave og barbecue. Bisan sa pandemya, basta madiskarte ka lang ilabi na may labot sa pagkaon, ang food trip magpadayon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak.